Hi guys, kana ganing mga pita guys no. Tapos habang gakapita, nagsige naglihok-lihok ang ato ang pikas kamot bahin sa mga bulak, kung unsa atong buhaton, kung asa ta dapit makalingkod, gapaniid tas palibot guys ba. Ana basad mo guys, ako ana ko diri sa balay guys. Pag mumata ko sa buntag mo giday na ako ang tan-aw ng akong mga palibot. Kung unsa ba ang nangatumba, unsa ba nahitabo, ana pa kanang pagmata nimo, paggawas pa lang nimo daan sa pertahan, wa na ang imuhang mata guys, nagtanaw na sa palibot. Para sa anak guys, tanaw dayon ko kay manulod gyud ang daghang manok diha guys. Daghang kay manok diri sa balkon namo guys, nakumbot huna-hunaon kay sa silingan ra na. Wa joy amo ana, mayroon tagnay amo ana kay natay ihawon isa. Hangtod sa pagpaniud to guys, naagi hapon ko diri sa gawas. Kanang mukaon ko diri ko sa gawas kay maniid ko kung unsa pa ang mga kalat diha sa palibot, unsay sunod na kong buhaton, char. Anak ko guys, diri pag naa ko sa balay. O siya, hanggang dito na lang. Bye.